Hey! Ano po may Diris Mercado, guys? Asan? Hello, day! Yan! Among suki! Ay, pato na lang ba na? Yeah, guys, among suki, guys. Si Inday Karen, guwapa. Hello! Ante, ano ba kita, ante? Ito may mama. Mapapalita ko Dixon, mama. Ah, asa man? Kape? Oh. Oh, kanang, asa man na? Mubalik? Mubalik na Ate? lang ko dyan. Sa man ka ni? Tama ka sa Ano, tagpila ka? Tagpila na. Tambak. Tagpila. 320, 350 na po. Pagkatulad doon sa may minuto. Matanaw sa kami. Sige, ma. Magkinain. Doble na po ka nga rin. Ha? Di ako dagang buwad, oh. Wow. Indo pa. Hello, mga suki. Bye. Ah, good morning. Amo sa vlog ng inyong mga paninda. Morning ka ba ron? Ito na. Imot na, Afternoon na. Always say morning. Ante, asa man ante? Ikaw na mag-igo. Asa may nga, ma'am? Yung mo na ikuha na sa tilulo? Oh, tay pati ha. Init pa ka. Sa tapila ko ng bangon. 180, ma'am. Pare, tagpilan eh. 180 po na. Ante, ikaw na mag-igo ko sa imo lang. Ano, ma'am? Suma, guys. 170 lang yun, ma'am. Ito na lamang. 170 lang na, ma'am. Ito na, bagay na. Bangus na lang ito, day. Ha? Lami mo lang Bangus, bangon oh. sa bangunan. Oo. Tulingan mo sa tulingan, ma'am. Ilan at Bangus sa tulingan. Dahil bangus din ang guwapa. Kami ni dagat man yung bangus sa. Bangus na laman. Okay, ganun. Kana na. Sana, dami ng Ano yung upat sinigang. ka buhok, ma'am? Mauro din na, ulit lang. Pila ka kilo, man? 20 ka kilo. Pila ka na, pakikilo ko na anak ko. Ana. Pwede masagulan ninyo, anak, ma'am. Pareha Kana, naman. kanang upat. Karon, sa karon ko na. Pwede na sagulan ninyo, anak. Ako na lang bangon. Napa man, ma'am. Pila ka buhok, ma'am? Kami naman. Pila ka buhok? Tumang gano'n, buhat. Pila, naman na. pila naman na. Wow. Uno, tres midyara ni. Pila man na sa babayan. 230. O sige. Ano eh? Hindi, nagpila nung lain-lain nun. Ah. Ano eh, pila pa dali? Pila ka buhok ka na, ma'am? Ante, kanahan ka bang ka? Ikaw, day. Kanira ako. Kanara, dyan na. Saan eh? Kana api na lang. Kanila to, ha? Kana nagbangot, lami na. $160 ni ma'am. Gangit po. Ilain lagi hapon. Pila ka buhok, ma'am? Tulo na ni ka buhok. Kasi, wala ka naman. Sa ka Gangit ba? pa rin isa. Upat na ni ka buhok. Gangit na isa. Hindi na kayo. Nadagol man ang pagdinalit. Naa. 300, 530 tanan, ma'am. Hi, viewers. Hi, viewers. Ari lang mo palit, guys, o mga isda. Ay, frisco diri. Frisco ilang isda, oh. What's the big deal of this? Nice isda. Ito dari, bulinos. Lato ko na pala dahil Wow, video. oh. Labi pa din diyang lato, oh. 100
Pero ba na, Green pwede green gataan ba? Kari bagungon no? Bagungon. Bagungon na ah. Bagungon. Panaglubi. Bitaw. Kami na oy. Kinhason. Lapay panakot. Sa tabi. Salamat sa adyo. Okay guys, daghang salamat. Ilang? Oh, sige. Malingki lang mo diri sa Kugon guys. Lima. Taga-tabilaran. Nagbayad na ito. Nagbayad na ito pa. Bye. Bagay pa rin. Guys, so, ngayon kami sa Wisda. Ikan kami sa Kugon. Ino lagay ang kuan. Isda mo siguro baksan ron. Ano ko siguro schedule? So, where's your car? Ha? Mo mo bakal nga? So guys, di aning abot nami guys. Dili. So kami sa Ibsa.